Hello. Nindot kayo ang silaw sa adlaw karon mga ka-farmers. Makita nga subak sa adlaw sana kayo orange ang adlaw, no? Nya ang beach dire ko wa kay balod, malinaw ng dagat. Panahon sa amihan perti ko balod dire, no? Karon malinaw gyud kayo ang dagat, nindot maligo. So ganahan mo ligo dire sa among beach, so pwede mo bisita mo dire. Problema dire kay kining safety mo dire sa among lungsod. So mura to farmers, salamat sa imong pagtanaw.